Anyang aki din! Nay. Apa yan? Apa init sang hitam? Nanang, yakon kayat tiag biyag. Na, apay? Naumakan amang mangan itiin na po. Ito kayo ba't nanang? Nasakit lagarutan tinagam ko. Karakaruan niyo pa ilang mo. Apay ngamin aya, ibagam Nanang, madudutog launay tirik na. Nasakit ti puso. Dadagsan ti barukong ko. Agraman ulog. Kurang lang agraman ti kidney. Anya, ay di ka maawatan. Nagadumot tan tinasakitkan ka. Apay, di ka makaangas kan makaisbaw. Iso na sakit, na takidnim kan pusaw. Sana nang pinayag kami ni Ursula. Andiya, ay, makapalak ka matay. Naya, apa nga ang katawan anak nanang. Ay na, apay, agbay may salang ayan ni Ursula a babae. Nagadumot ti babae simbar. Iso andi ka unay lumdaang, gapo di pan nakapaay mo kan kuana. Tata, kastaunay ti sangit kano ni pari simbar. Apay ka na. Kano kastaunay ti sakit tinakam na. Gaputi pa ng pahiking kuanan ni Ursula. Ay, unay ba day tanga Ursulaya na inabit iti kastaunay. Na inlab iti kastaunay nga taay ti day tanga Ursula. Ay na, siguro tata. Kasla si kamot tata. Kastaunay ti pan nakainlam mo kun ni baga mau. Ha? Ni, apay amul lagatan na ngay. Di mo ibaga saan ka na inlab kun ni baga mau tata. Kasla mapumpunas nga ro din tirik na kingkwana. Asino nga tatimang kayat asumublat. Anya? Ay unay mo daytan na panuno mo tata. Talaga nga dadimdimon nyo ti panuno mo Ay na, nasantuanak ba't abasik? Basi nga. Apay nga rin nakasta ti bagbagamay, anta na. Ay na, joke only baraw, joke only. Di mo man ibagpakakin ni misis ko No once nga maamuan na, sigurado. Di na man ang pagustuhan iti may sa Domingo. Ingawan mga alay taharak ang pulutan Arvin. Anya? Sige na pare. Kaya't ko taglambas si taharak. Paring malipatak ti lobong ko. Ay sus pare. Day dati ka mo mapasama. Saan ang narot mapan na? Unay gamatan pare. Umpay mo ti ko na matumulong ka. Ay na. Apay ko matulungan kang agbartag ngay pare. Dakis day ta iti health mo. Health dita. Awan mo't laging si Sir Bitty Health. No sana healthy ti puso. Apay saan ay healthy day ta pusong pare? Saan nga ron pare? Apay ada ka di sa kimaw. Ay na. Awan sakit ko iti puso. Gam sana healthy. Gaputawan mo ti ken inay labyok. Anya? Pinaay na karod ni Ursula pare. So kahit ko taglamas si Tiara. Isungin ka na. Agkatangkan ko na. Ay na, sana pare. Sana day ti pagkadadalan ti biyag mo. Saan lang ni Ursula ti babae. Adupay dita ti mamam mong pare. Ne, ating. Agur-uray kan sa tilugan mo Wan manong, Uwan gaya. Anya ka di tinagan mo? kurason manong. Kurason ga ang tinagan mo, ating. Wan manong, si Kangay. Anya tinagan mo? Siyakmat ni Sember, ating. Simbar gayam tinagan mo. Wen, kat agyaman na ka. Kapag tayo imbagam tinagan mo. Awan matdakas na ni ibagak manong. Ngam amangan nga dagungit. Awan,
Amangan mat no, ako nga tinobyo, no asawa, maading. Awan pa asawak manong. Kan awan nobyo. Ha? No kasta? Mabalin nga rod, ading ko. Mabalinti. Mabalinti, agaram ken ka? Ah? Awan na manong. Mabalinti. Talaga na'y dumduma mo ni Paris yung marada ta. Apay ka di ba raw? Kano, ar-arman na mo adagos ni Corazon. Nay, korason manin itan. Saanan nga Ursula? Kano pinain ni Ursula tata. Wen nga rod ba raw? Barang ano aklon ni Corazon? Ay na, sapay ko tata. Tanay, hindi pinain ni Ursula. Kaya nakano alipatan ng tilubong na. Anya? Unay mo dayta na pan naka-inlove. Ay kasta talaga tata. Maawata mo. Among matindirig na timayin lang. Tada asawam, tata. Kay mga asawa ka nga minin atap no among matirik nana. Ay na ba mo. Awan malati Serbina no di na pagustuhan iti makadomingo ako ng tata. Na, depende dayta yung sa bagay, abagan no pahinda ka lang, normal. Ay, Kat ibagam tumot akayat mo alipatan ti agangas. ay na, sanda ka pa yun, tata. Pwede no habulin ti chicks na ito. Ah. Dahil lang na, siyak ti manglik-lik-lik ka na kwa na. Apaw! Kumusta nga simbar? Sinong batan nakakadin di Corazon? Saan pa nga ron nana? Nga, anya ti panagkunam. Adda ka di tinamnamam kan ko na. Diyak mo. Kasano adi mo amaw? Kanompay mo imbagana. Ay kat obserbaram Amangan matnumang namnama ka manan iti awan. Ay na, di yung amin ibagbaga at ikastananang. Ay na, basta na ko. Kita man na imbag. Gaputadyak kayat nga agsangsagit kan tumanan. Gapulang kini ayan. Ay, apay, sinaay ka, sinaay Corazon. Masurunak nga rod iti dayja sember. Agkarasubli dito balay. Ay na, agayat nga rod unay kan ka. Ngam awan met nga rod ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Anya? One friend, day tatipod no. Kat no awan ti mariknam kan kuha na apanagayat, ibagamon ang nasapsapa. Tapno saan amang namnama iti awan, jay tao. Ay, papanam ka ni paray. Sarong garak man ni Corazon, pare. Anya? Anya day tawit mo ay. Ay kat makitkitam ahaf ka ba na bakas damagang pailang man. Anya? Katisuman. Sa bagay, anya nga na kita nakaiko pagparay. Asukar, mantika, asin ken masida. Ay, saus. Nagadumutin na ita pare simbar. Amay, agkabalay kayo ayan. Saan pare? Mapanak na garam. Anya? Wan pare, isagot ko dahito kini Corazon. Barang sumbatan na ti panagayat ko. Swerte dahi jay a Corazon agaka. Apay ka day? Kat no na ibagan ni Arvin nga adda awit na abagas pang kusina kin masida. Wan, taiso ka no ti isagot na kini Corazon. Agasim manday ta. Wan, kunak no di na inibus ti kwartana. Ka-impurchis na mo't amin, iti impan na iti balay ti ararman na abalasang. Kunak nga raw nagkabalay dan. Iso akas jay kaado ti kargana. Takas lamutin agbakway.
Ay na, iso nga rod day ti na idumduma nga anak ko. Na idumduma ti diskartina. Ala, bayaan yun kaka. Sa nabali Barang saan na pa ayon ni Corazon. Tapno saan na masayang ti effort na. Ay na, para ka di kanya ka talaga dagito December. Wen Corazon, imbes sa sabong tited ko ka, bagas, pangkusina, kan masidalatan. Tapno pag numaram, Ay, agyaman na ka, December. awan na nyaman na Corazon. Inaramid ko lang deta, gaputa ay ayateng ka. Among ka, December. Naidumduma ka at talaga kadagiti amin nga agar-aram kanya. Talaga, Corazon? Wan, gaputan na idumduma ti wagas mo amang ipakita iti panagayat mo kanya. Kastaya, Corazon. Agyaman na ka, no talaga na idumduma Wan, December. Naidumduma ka talaga. Naidumduma ka talaga. Gaputa si kalaang ti awan Apolos tinamnaman na. Ha? Anya? Wan, December. Pasensya ka na. Ngumnas kan adiretsaan kan. Pasensya kan, gaputa talagang awan ti mariknak a panagayat kan ka. Anay ko, sakit na talaga tiringnak. Aba yun pare. Kasano pare? Pinainak manin ng Corazon. Anya? Naragsa ka nakpaidim pagana siyang tinaitumtuma. Katagiti aming agar-aram kan ko na. Gayam, sa bali ti kahit naasawan. Makapatutog lang itirik na. Naidumduma ka. Kasano makapadudog titirik na nga eh. Makapatutog itirik na. Kaputos siya kanulang taon na pulos tinamnama na. Ha? Katagiti aming agar-aram kan ko na. Ay, unay mo tingay. Pare, nagsakit. Nasakit na talaga. Ay, anya ngay pare. Talaga kasta. Saan siguro ada kayo tinaituding para ititunggal may sa pare. Sayang pa, simpan ko yung balay na apagas. Sayang niya asukar. Diya asin. Diya mantika. Kanda diya masita. Siya lang kumanti ng sita. Anya, sana't pinadigwan pare. Nasakit pare. Sabay, insang sangbut ko tinakikumboy piman. Tapos lang ingatan ko kalagi dyan. Gaman yan. Tagas tulang gayam. Tisubad na. Ay na, Corazon. Di ka lang maasyan kini December. Apay, saan mo't anak kakaasi tapno ka siya? Saan aday tati kahit ko asawan? Nagadutin inted na kan ka, ng pinaay mo laang. Anya nga rod taramida. Awan nga rod tirik na kan ko na. Alangan mo't apilitak ti bagik nga agayat kan ko na. Kat awan mo't nga rod ti sumgar adut-dut ko kan ko na. Pinaay mo kumangarod adagos idi pay laang. Tapno saan nagsayang iti panawan kan ka. Ha? Sapay ribo-ribo tinsagsagot na kan ka. Agasam ngay, bagas. Pangkusina kas kadamasida. Arig na, kat nagbagasam lang di tao. Anya? Ni, apay, kasla na sakit tinakam mo Glenda. Saan? Ibagbagak lang dayta. Nga makaungot ka gapo siguro tanapaiswan ka. Nalukmag matan di tarakan ko abaka kan baboy. Wow, nanakaw.
Partsyan tayo alanang. Anya? Wala na. Isumot lang a pinaanak ti babaya kahit kung ikasar. Ay na, kat saan laang matakasar ti pakausaran na dayjay. Puray pa na. Impagarup ko naklunan nakli korason. Yung saan magaya. Isong awan ni Sir Bida iti tarakan ko apagkasarmi ko ma. Anya, ay sika mo tanak ko. Bayam dagiti taraken mo, taadan to ti pakaaramatan na. Nasaysaya at pay ano ilakom. Ay na, sigurado ka kadi iti ibagbagang pare simbar? Un pare, partsyan tayo kit din tayo baboy. Iso pa pulutanan tayo. Ay na, sana pare. Ilakom ki diya tapno damot ipagkwartaan. Awan mo't lang ti Sir Bida amin. Pinainak na Ursula, pinainak man no korason. Apay nga ta dinak mayat. At no, naidumduma mo't i-diskarte kagaram. Ay na, di ko nagparikot pare. Talaga akasta ko nakmanay. Pare, Pare, di ka mapukawan itinamnama. Mga barwan ang kamanan pare. Bayam na kititarakan mo. Ta isaw ti pagpunam. Tano ko na mapartindayaw. Awanin na. Kanan tayo lang iti may saldaw kit na ibusang. Sika, tilugay pare. Ay na, husto ti imbaga ti kumparim anak ko. nanang. Saan aga po ta pinaay na kadagiti inaram mo, kat mapukawan kan itinamnama. Saan laang ay suda ti pagtaytaya kan tilubong mo, iso adi ka man agkasta-kasta. Ha? Kat isumat, naimbag ta isaksakit na katigayim mo. Kasano no pinarti yung agpay suday baboy mo, lugi kan. Nanang. Panunutom man naimbag anak ko, di ka man agpalpalugi. Kat intun sumaruno, kitaam ngamin nga umuna ti ararmam. Obserbaram ida na imbag, taamang nga nuluklukwan da kalaang. Wala na. Di akong gati makatumpong itikaskin ni Corazon kin Ursula. Awan, damo lagayam anaanos lagi jay. Manangkundaway da magayam. Ay na, alakot husto na anak ko. Di mo sayangan ti oras mo, anagaram kadakwada. Kasta talaga ti bihag, anya lakit din aya. Saan ko gaya man napatuloy nga ipaparti dagiti tarakan ko pare? Ha? Wan pare. Kituwam magaming pare. Jay ko nagngarod king ka. Pagpuunam ki. Jay. Paadwam na kititarakan mo. Tapnod na tilakaw mo. Wan nga rin pare. Ay na. Nasayat mo ata na kapanunot kan pare. Wan pare. Saan lagayam ata Ursula kan Corazon timang dadahil iti biyag ko. Kituwan mat pare. Anyat among ngay. Ang mga numakaasawa ka itikas larina. Ha? Wan pare. Wan saan. Ang mga nasaan pa yan ay anak ti kaparagpagmawong. Ha? Unay mo tinda ita. Saan pa'y anaianak ti kaparagpag ko? Digat no aganak, ang mga nulakaya to unayin pare. Masapol akong puweta kiti poste. No ilalay ko ti alak me. Ay nam. Basta pare, di ka mapukawan itinamnama ko nakmanay. Dumtang to ti talaga para kingga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Mapanam ka di andoy. Kat inak-agar man ang ananang tanay. Makas asawa ko. Ay naandoy aya. Sakbay nga aggagat ka nga agarem. Aggagat ka pa'y nga umuna nga agtrabaho Ninanang may sumanao kayo man ako na ako. Agtal na kayo pa man. Takunada amalas ti sumanao no agrobrobot ti tao. Anya, ay adula amin dayta. Kahit husto mo ti bagbagak. Anya ngay nga raw ti ipakanmunto iti pamilyam no di kag trabaho. Gumagitak to ng trabaho. Intun maasawak ti babae nga ayatag na lang. Pag triplyak pa'y tagagat Anya, Wala na. Uray po utin nyo dahita. ay ti salbag. Sana kasungbatan ti ararmem. Gaputaan muna asadot ka. Sungbatan naktuday dyan anang. Think positive. Mariknak kaya ayatin nak makidi. Ay naandoy. Jay lang at dakurkurang na ti agayat ken ka. Ang nilaki din ni nanang aya. Awan at talaga ti bilibyo kanya anak yaw. Kasano nga men, nakarit ka nga agarem, ngem di ka met agalisto nga trabaho. Asino met nga iti limpyo abalasang ang mga yat iti sadot. Triplyak to tagagat no dandon ti pamilyak nanang. Aldaw man kinrabe, agtrabawak to. Anya, Gayso mo nanang. Amuyon ti kad kosoy ni ti imbakang nga uray rabi kag trabawak. hay salbag, jak ammo ti sawaken ka andoy. Mala, panahon ko pa nanang. Tama nga numapukaw ti banglo ti perfume ko. No pabayagag pa ti makisarita kada kayo. Anya, Oh, paray. Papalam ka tay. Nakapurma ka man. Agasim dat nga eh. Naka-leader bouts. Kan nakakubuhat ka ba eh. Kastaunay ti apo. Nagbanglo ka. Makaulaw, Pards. Si Kamot, Pards. Anya makaulaw ti babanglo. Kat no, aficionado na ito. Ay, mapan ko arman. Hindi ko sunada kabalasang, Pards. Ha? Anya? Mapan ka galing ti balasan. Kit kasta ti lang, Pards. Abay, Pards. Adda ka ti mati dito suot ko. Ay, unay ka na ya, Pards. Kasta unay ti panagpurmam. Ngam nalipatan sa amit ti nagdiramaus kan nagbrasyur ti. Ay na. Urnuso mamma ti bagbagin, Pards. Sakbay ka mapan agarag. Asino ka di ti mapan mo arman, Pards? Ni Mandelia, Pards. Anya? Ni Delia tagad di kita kabangiba ka barangay. Wan, Pards. Apay, kasta unay man ang timulagat mo. Ni Delia ti mapan mo arman. Among katay, kasta unay ti kina-istrikto ni nanang na. Anya? No siya, saan nga umubra dahi ta stress, strikto? Kan may sa, ni mat, Delia ti mapan ko arman, saan maan ni nanang na. Nakapinpintas ka talaga, Delia. Agyaman nak iti pa nang apresyar mo iti kinapintas ko manong andoy. Agis-isim ka mo tamang kita kanya. Apay, natairak mo ilakad, Delia. Ha? Apay, naguyak ka mo tayo na aden. Kwa manong, awan, nasa midak laang iti ininom kwa, danom. Delia, nakaumaya mo na yun. Gapota umay ko man idarirag to'y napudno ngayat ko gan ka. Pangaasim ko matasungpatan nak. Ay na, kinunakmatan kan ka. Ikanak itinaan anay apanawan. Tapno pagpanunutak pa'y day taabanag. Wawan, makasasawa ka ngamin ng Delia. No bilang agasawa ta, andoy. Adda ka diti pangalaan ta iti pagbiyagan ta? Ayun, Delia. Awan ti parikot iti dayta. Nalawat ti bangkag. Source of income is not a problem. Anya? Awan, Delia. Isusumpatan ti panagat kong. Awan ti pagbabawiyam talaga. itatawan ti anak ko. Kasarita ka man itinalapat, si kaalalaki. Mabalin lo tamad na na. Apay, anya ka diti bagayaw. Unay mo tanday ta pa nagsungsungbat mo kanyak. Nalipatam ka de, asyak ti ina ni Delia. Ay na, sana na. Tsak tupulos malipatan anda kayo ni Lourdes.
nga ina ni Delia nga ayatek iti kastaunay. Aniya, talaga nga awan respeto man niya. Apay andoy, no bilang tagasawa kay ito iti anak ko, kabaalam ka di matlaang, abyagan. Ne, saan mo't ana tayo na? Tapno damagandak no kabaelak abyagan. Ay nagalas mo tayo pa nagsungsungbat mo andoy. Ti kayat ko asawan, kat no ada ti source of income mo. Tapno ada pangalaam, iti ipakan mo, iti anak ko no bilang laang. Ay na, sana problema dahi tanana. Gabutan na lawat ti bangkag may. Oray pa'y nalawat ti bangkag, no saan matlaang ang mamulaan awan sirbina. Apay, nagagat ka ka di matlaang agtrabaho iti bangkag? Ay, nalabos mo't tan. Anya nalabas? Kaya ko sawan na nalabas sa kinagagat ko. Kat inton agasawa kaminton kinidelya. Triple ag ti kinagagat ko ngagtrabaho. Nana, promise, cross my heart. Ano kasta nga rod? Kayat ko atunggal umay mo sa rungkaran ti anak ko. Laskan asaan ka nga ima-ima sumangpat. At dati igamuan natang wano prutas. Anya? Oh, sige. No problem, nana. Ulitak ti saludsod ko, Andoy. Nagagat ka ka din agtrabaho. Wala na, didak pagdua-duaan. No kaya tiyo, mapandak kitahan a binigat at garden ko. Aniya? Siguradum lang amangan mat no agpaado lang iti pulit ti ammom. Ay, nayon nan anana. Aniya? Kat, kumusta ti panagaram mo? Ay, parikot ko nga rodye inana. Anya, tapay. Nasken ka nung addaawit ko tunggal sa rungkarak ni Delia nana. Mangitedak to ka nung itinateng kuno prutas. Oh, di mangtad ka, problema ay adayta. Pangalaak kumangay iti-itag ko. Ay kat agmula ka tapno adda ti itad mo. Alangan mo't ngayon kagtakaw. Da kayo mat nga lang. Kasanungay. Sa rungkarak ni Delia inton may sa abigang. Agtubo mo't ay adagos ti mulak ita. Ay na, si ka talaga andoy. Ang ampuera ang awanak ko. Nupod no nga agayat ka itiday di Adelia. Naskan asursurwam amin at trabaho. Tano agasawa kayaw. Saan amabalin akastamlaang. Ang mga nubisinum to ti pamilyam. Nanang, magtrabaho ak ngamin. Mabilagak itinid. Kat ang mga nungumisit ti kudil ko. Kat ang mga no iso ti di na pangayatan kanya. Ay naandoy ka talaga. No talaga nga ay ayaten na kaday di Adelia, di na pagbasaran ti itsura. Uray kas kalakangisit ti uging, sungbatan na kalata. Anya? Nakaumay ka man dito balay, pare Carlo. Anta ka di parikot mo? Awan, pars. Umay ka lang awisan. Tama pantay man ni Jay, uyam tayo. Inte agbir, uno agdispos pars. Kuha pars, at namin papanakita. Sa tino? Ije bangkag mi pars. Ha? Bangkag? Oh, seryoso ka pars? Ay na, one pards. Kaskas daw pards. Sigod matasan ka mapaniwang gagya. Itaman pala, ita. Kaya't ngamin ni Nana Lourdes at unggal mapana kay Balayda. Naskan nga damaytid ko natang wano prutas. Iso mapana man nagmula iti traum. Anya? Apay, asino ay tarmang? Saan aya ati anak na? Apay nga apatimit ti inanak. Agdawat pa yan iti dureng. Sana bali aparts. Ano usak lang tagmula-mula. Basta sungbatan nak ni Delia.
Lawak man iti kabsat ko. Gimagat mo iti ngagbangkag. Di kakat maragsakan tagimagatan ni Andoy. Maragsa ka na kananang. Italang ngamin kahit. Wino, adan kayan ayat na. Saan? Ngam agmula ka no itinatengkan prutas. Takayat ti inajay ar-armon na. Nasken nga adda awit na anatengkan prutas. Tunggal sumarong kar ijay balayda. Anya? Babae lagayam ti mang pagagat king kwa na. Kasanonton, no paayin ti babae nga ar-armon na, nanang. Saan mo't siguro anak ko? Ngam no kastaman bilang ay katawan mabalin Tinapatag kat gimagot ti kabsat mo. Ay na. Ay, yung nyalaki din na yaday nga ayat-ayat. Ay, si kakit di ate agbiro ken iti asawaom. Tapno saan adag iti kagawaam ti asawa ken anak mo. Ay nananang. Addan taw. Saan pa'y ngay ta? Kaputa saan pa'y kano anay anak ti babaya para kanya. Anya! Unay mo tinday tagagit mo, Andoy. Inspirado ka talaga. Wang nga roda nakaw, amangan no agsakit ka iti day tangar aramidam. Saan nga agsakit day ta nanang? Strong day ta, gapo ka ni Dilya. Saan ka day, Andoy? Unay na iti kastoy abiyag. Ngimisitak mutan. Kitaan nyo mang titangad ko na Ay, unay kan, nung imisit ka, day tati pamaneknek anagagat ka. Sandan to, nga minasumbatan ti et ko. Adupay lang kami na kondisyonis da. Ano sa mo na? Apay nga min nga gayat-ayat ka. Adula amin na ita. Mabiyag ka malat na oray awan nasawam. Ay nasi ka mo lito, nabambanog lang arudan ti kabsat mo. Kasta pa'y laang mo ti bagbagam. Kung kunaklaing mait, Andoy. Ti kunak, ano sam, tanya ngay nga ron. Kit istrikto ti ina ti ararma mabalasang. Ganyan mayat. Maragsakan kami, gaputa gimagit ka magnagbangkag. Ni brother mo, sa anak mo asadot kay. Wala yakimbaga sadot ka. Ngayon, nagagit ka mo't amangan. Karo, no naimas ti siday. Malalala, husto daytan, intayo ka manganan. Ay na apong, talaga naglalang to lagi ti mula man at ateng. Ken nagado nga bunga na. At idok ti bunga lagi ti tarong mo. Adapay pitchay, adapay aksayuti. Ay wala Bards. Tinaripado ka nasayada kita. Nasayada nga ro, ano ka sa Bards? Ay na. Ay kay, mangtid ka man nga ro Bards. Tara, manak mamit ti mulam dahil kay Delia. Nang dahil kay Delia? Kasano Bards? Saan ka di agawin ti panagay mo kay ni Delia? Kit gimagit ka nga mula-mula. Ay, sika mo, Bards. Ngam panagkunong ka di ka. Sungbata nak itan ni Delia. Diyak masigurado, Bards. Ngam adda ti balakad ko kin ka. Anya na Bards? No, temporary lang ti kinagagit mo. Gaputa kahit mula nga sungbata na ka di Delia. Ipirma ng timaw. Anya? Un paray. Tapno makita dahi ni Delia. Kaya sungbatan na ka dinoras. Para kita Delia. Ay na, agyaman nak Andoy. Nagadumit dagito'y awit mon anat natang. Aywan Delia. Para ka na kayo amin dahi ta. Agyaman nak manin Andoy. Ay na, nagatidog, ken nagkikinis met dagito'y atarong. Anya ka di a variety da ito'y. Nagmaya mo ta, prosa na iti tarong. Dayta jay Calixto a variety ti tarong, Delia. Nagustuhan ka di malaan ti tarong ko? Este tarong. Ay won Andoy, nagustuak nga unay. Gaputa paboritok ti tarong. Ay na, agyaman nak Ni, adapay sayo ti anayon na. Adapay pichay, adapay okra. Ay, agasam man dagito'y Andoy. Ay na,
Naimbag ta na gusto Delia. Tinaripatok ang naimbag dagita amulak para kang ka. Kasta ka di. Ay, agyaman akmanan saan kon aparikot ti si daon mi kininanang. Nagimas dagiti kat. Nang runa to'y tarong. Ay na, naimas nga iprito. Ayun, Adelia. Aywan, kayat mo ka di nga ialaan ka iti merienda Ay, saan Adelia? Kalkalpas ko lang nga nagmirenda itay. Delia, damag ko mamanan no. Anya ti maibaga. May papan iti idardarirag kong aya. At nakadihinam na makangga. Saan ka pa amasungbatan andoy? Ibagak to inton sumaruno nga iyo umay mo. Alang arot, Delia. Katsapay ko nga. Tapos itibo ti isungbat mo. Agsubliak tumanay. Kat namnamaang. Iyalaan kan tumalang itinatang. Makasawak mo ito ni tinapinta sa balasang. Yes. Hey, nakaragragsak ka may tandoy. Hey, Apay, sinong bata nakakadin ni Delia? saan? Ngam naibaganan. Ngadda ka nun namlamak ang kuhana. Ne, nasayat nga rod ano kasta? Ang saan ka nga tanga agbalew? Apaman na sungbatan nakateran, ma'am? Ni brother mo. Permanente da ito yung panagbalayo. Saan at temporaray. Ay, nasayat ang arod no kasta. Kit agurnong ka nga rod din ha. Tapaman nga klunin na ti panagayat mo. Agkasar kayo na dagos. Saan ka di mabalin nga ikabalay ko latan? Inyalaki din na yato kabsat ko. Apay, kasta kalakaya ti panangasawa. Ang ako lang mo dahil Brad. Si kahamod, siyempre, ikalay sa kao mo na. Angam niya, agtalinaid ko ma, ti kinagagit mo, andoy. Well, brother, no worries. Ag triplin to pa iti kinagat ko kunak nga rodan. Naibaga oras mo, kabsat. Kastamot kan ka, kabsat. Asino da ka, day? Siyak ti ina ni Delia. Di babae nga ar-armon ti anak mo. Kasta ka, day. Apay, adda ka din na aramid ti anak ka o asaan anasaya at kada kayaw. Awan mo't umayak lang sumarungkar. Adda ka din ni Andoy. Napan ijay bangkag na, kabsat. Nagkuyog day ti kabsat na. Nasaya at nga ron no kasta. Kaya't kulang apan kan, no talagaan natang na inintad na kada kami. Ayun, natang nadagi jay. Sana kun anagmula, nga main ko na nga ison ti agmula. Nasaya at nga ron no kasta. Diyak kaya't ti ulbod kan sa daw. Ay, sobra amot na ito apakit. Ayun, pudno ti imbagbaga na kapsat. Ngamdyak kayat ti sigurista kan agin lalaing nga abalayan kag. Ha? Anya ti kunab? Ay yawan kapsat. Mala, umay kakit di tagkapita, kabayatan ti panagin nistoryata. Sa bali mo tayo tao Imay laeng tapnupon ka na, no talaga ani Andoy takin mula kadagiti nateng nga inawit na. Sigurado ka din na baliwang ang ti ugaling, Parts. Abay, Parts. Awan ay ti pa nagdalak mo kanyak. Saan mo nga ti kasta? Agsigurado ka lang, Parts. Ay, kat ang gagatak ta. Nga uray agasawa kami ton ka ni Delia. Triple, tigagit ko kunak nga raw. Very good, ano kasta, Parts? Talagang sama ka asawa ka na. Ay, gawa na. Linabsakon ti kalendaryo. Sayang tal daw. Bulan, panawon, basta. Sa bagay mat kita, Parts. Ang siya ngay. Akong pa'y napili ka na ti babae nga agad kanya kit. Ho, ti ko nam kit di Parts. Awan timang kahit king ka. Anya! Andoy,
iti anos mo anaguray iti sungbat ko iti idat-daton mo panagayat kanya. Amumit anapod mo ti panagayat ko keng kadilya. Aramidek amin apakaragsakam. Gantong palag amin ngay bagam. Gapo iti dayta, sungbatan kan itamot laeng andoy. Agpaysa! Una, ngamsak ba sungbatan ka? Kidawak asapay ko kasaan ka agumura kanyak no bilang saan ti sungbat ko kan ka. Ikarik na itadilya. Ay ayatan ka mat andoy. Yaw! Yes! Ay, pudno ka di tinagag ko dilya. Pudno ka di ngay ayatan lakmait. Saan nga agang angaw andoy. Ay ayatan ka mat. Ang sapay ko kasaan ka pulos nga agbaliw, itata sinungbatan kan. Ikarik adyak to pulos agbaliw. Siyak tulatan na andoy. Sika talaga. Agangaw ka man ako nakon. May papaniti panagayat ko ka. Sa anak nga ang angawa talaga. 100% nga gayatak ka. Delya. Barnes, at the good news ka. Kat masigurado ka maragsakan ka. Oh, anya nga nita, Barnes. Nakaragsa kami. Kas kala na nga ba kiti luto? Nangabak ako na talaga, Pards. Jackpot! Ni, anya nga dita, Pards. Ibaga mo na. Nobya kita ni Delia, Pards. Anya? Nobya kita. Seryoso ka di, Pards? One, Pards. Sa anak mo nga gang awad. Ay, congrats nga ruta na, Pards. Ay, masaya sa no, agramba tayo. Una. One, Pards. Ngam aginong talaga ni Jabalay. Syakti taya iti arak. Ngam sigamat ti pulutan na. Ni, kunak manong si kaamin, Pards. Agram baka kagero. Mapantay Jabalay yung. Agram bakta. Gaputa saan kan amabaakan. Nailisi kan iti baak life, Pards. Ay, diskarte nga may hindi ka sa pulan, Pards. Sa bagay, no saan ka nagagait? Amang ano, saan na ka sinumpatan ni Delia? Mayat apa rin. Ay na, tarong kan sayo ti dinawat na duri. Ay na, bayamon tayo Pards. Naimbagit diya, ta sana kwarta. Sa bagay mo't kita, Pards. Hoy, agreeing ka man, andaw. Kanya kayo mo tinanang. Nag-ibas pa ilang titurog ko. Mangring kayo. Madamat di tagtagainap ko. Arakop ko kano di Delia. Kinigtot nakit din. Napukaw ko lagit din di tagtagainap ko. Ayun ay ka nandaw. Amom ka de, tinararamid mo iti kalman iti bangkag mo. Ne. Apa yun na lang. Adda ka di dakas ngayon naramid ko. Gapoy tinalaos abartek mo iti kalman. Di mon ammo dagiti nararamid mo. Apay aya. Amom ka de tinamay anagmula iti natnatang. Pinaglalaok mo dagiti mulam iti may sang abot. Kada abot, nagnanayon ti bukol ti pitsay tarong ken mustasa. Kasta ya. Apay asandak alinapdan ni di pimanok di balay. Kasano alapdan da ka katagpilit ka? Ay nagsayang kalaeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagot mo anatang kinidilya. Uray madili pa lang nanang. Sana baling, tas sinungbatan na ako ni Delia. Delia, lo niya ti kunam, agsimpatan. Kunak man, no enjoyan tapay lang ti relasyon ta, kas girlfriend, boyfriend. Saan Delia? Tanay, makas-asawa akong.
Talaga ka di ang makaas-asawa kan, Andoy? Uwan Delia. Iso apat gamon ti kayat ko. Tay suman lang ti turong na. Ala, uwinan, Andoy. Ay na, agyaman ak Delia. Sana balay, di ka bisinoin. Tong palag ti ingkarik idikin ni nanang mo. Nga anya? At riplyak ti kagit ko Intol agasawa tantang. Tapno di ka bisin iti sidong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Anya ka dito talut-lutuan masidamanan? Karne, inalami iji pa okasyon ni Mang Igme. Ay, nagkana sinjo. Wat-wat nga ro dahil talut-luto niya Wan nga raod. Ay na, nagkana sa talaga. Wat-wat ko naman. Pangrabi tayo daytoy. Anya ti kinunakan ka. No dinner, basit ti kanan. Gabuta maturog tayo. Anya, matula amin dahil ta. Naiimas ti si Dain, basik diti kanal. Anya? Ante, nakita mo ka diti panangan ni Manong Susan ni Tay? Ay na, saan Jomar? Apay kumakita ngay. Kunak, ano napansin niya ti panangan nante? Kaputa nagsasango tayo mat itay anangan. Apay, anya ka di tinapansin mo? Kit no nagdadakil ti subo na itay ante. Kan, pinaspasan na anangan iti karne. Sika talaga, Jomar. Tilamadmadlaw mo. Katuan mo tante. Apay nga takas jayd ang agkabsat niya. Apay ka di manen. Nagrarawad tante. Nagpigsada mangan. Ay, tangiwat mo, Jomar. Katuan man. Saga imo da. Tidag katang iti kananda. Kasla didag sila iti karni. No awan ti darayan dang okasyon. Kan no awan ti gatangan tayo. Ay na, di kalata nagsasao. Talaga akasta siguro. Ay, una yun aya. Ato kwartada ngamin. Ngam di da maaggatang iti sidanda. Tay tala libre muda. No da magatang. Atumot ti kananda. Ay na. Kirmot da. Ngam rawot da mo. Hoy, da kayo Jomar, Daniel, mahilig kayo itinasamit ka na mantika. Ha? Kitahan nyo man na ito inluto yung asidaan, ado ti mantika na. Ngam, naimas mo tinangan manang. Anya? Iti sumay. Ay na, nalaing ka asumong bata. Katuan mo't manang. No namanti ka, di mo laktan ramramanan na. Anya? Talaga adi mo amuti mabagana. Agpadpada kayo iti kabsat mo ani Indonesia. Oh, mangmangan ka manan iti chocolate. Ay na, italang mo't ang mga anak manang. Ibusik lang dito yung batiyo manang. Ala, chocolate pa more. Chocolate pa more ko na ayaw. Ngam, nangan kayo mo't itay. Anya? Sumumbat ka pa ilaan tatinibab ka na Ay na, dahi tati diyor aramidin manang. Gaputadyak itulok at ibabon na. Anya? Apay ngamin, anak ka bayag kay kusina. Kita man, sinirmonan na ngarudan ni manang mo. Ay, makapauma. Ungit lang ungit. Ungarod, dilla-dillawan na jesida. Ngam adumot tikinan na. Agminupos sa hamot yo. Ay na, da kayo mat. Bayan nyo latta ka di. Da kayon ti mangawat iti ugali na. Saan ang mauawatan ti ugali na manang? Kasjay na siguron. Iso abayan nyo latan. Apay ngamin na makigigid dandamangan kada tayo. Kitsan tayo mo't ida akap kapin ano. Ala, bayan nyo latan.
Sana bali, tanay nayunan tayo, matilutlutuan tayo. Uwin nga magruamda manang. Sapay ado ti kang kananda. Ay na, bayan yun kunak manan. Da kayon ti mangawat iti ugali da. Ha? Malabos mo dito ang ugalay. Makauma. Apay, anya ka di ti parikot mo. Ay na, tay takabsat ko ah. Apay ka di. Nalabos ti kinakirmat na. Nagkatang lang arudan iti sidan may. Ng pansit kanton lang mag. Imbag ko mano di mabalin ang may sabaw. Anya, Nalabos mo ta kinakirmat da ito. At da kwarta na. Yung di na mo't bawasan. Mano lang mo ti may sakilo address chicken wano bangos. dayta siguro ati kayat na asidan. Ay na, talaga kit di kirmat ah. Di na kaya't akisan di kwarta na. Nga manang, ang mga no adanat da si danyo dita. Tumawat akman basit. Aqua, adamat basit anabati. Anya ka di asida da ita. Bulaloto nyo. Apaw, nagimas ah. Ay na, nagganasan. Naimbag tayong turturid ko tinagdawat. Mala, iyig mo tamalukong mo, takarga ato nyo. Agyaman manang, kat nainayunan nyo ah. Tapno agdaman ti sa bawag. Italaang manin amakaramanak iti bulalaw. Anya, Agtugaw ka rita, Tonyo, tamangan tayon. Inlutom ka di amin di relief goods a meatloaf. Talo alata day jay kay. Hoy, di ka agbalin arawat ah. Umanayan day ti may sa alata. Anya, ay unay mo tayo. Kurang aday ta si dahin manang. Ay na, agtipid ka mat aton nyo. Narigat no si daa ka na yung tigat gatangan. Maibos ti kwarta. Sa bagay, adda siguro si dadamanang Junisa. Urahin tayo da. Ta makisabay ta. Ay wana, sana bale. Tanay na yun ang damot tilutlutuan da si dada. Ay na, di mawatak nga ron iti si dada itaal daw. Bulalo ko naman. Kat, ado man ang tikinan mo? Eh siyempre ah, naimas ti si danda. Di nanganak. Ay na, Tonyo, kunakmatan kan ka, ag-diet ka. Kita mo nita buksit mo. Dumakdakkel sakit pandak ka. Saan na may bagay kan ka? Anya dahit adahit dita. No addamakan, ago makakidyamangan. Ay da, nagadumagayam ti usar mo ti kwartong Tunisia. wala manang, iso pa'y apakakit kita akmat iti sweldo. Tapno saan mat apasig amakan ti papapanan ti kwarta. Sa bagay ah. Dilaan, ano ti awitam inton pumanaw ka ti boarding house mo. Sana bali manang, awan parikot iti dayta. Sa bagay ah. Adalugan nyo, iso nga awang parikot iti dayta. Ah, adugayam ti biskwit kan kabim ah. Agdawat akman balasan ko. Ay sige lang manang, agkape kayo latan. Adda ka ti hot water mo. Adda dita dispenser. Nakasaksak dayta manang. Ala, agkapi akman. Kunak ama panak gumatang iti tinapay. Madamot gayam ti biskwit mo ditaw. Isuad dituya ko nang agkape. Sige lang manang, agkape kayo latan dita. Ne, ano pa'y gayam tinatangiyaw? Kaalalam ka na dahito iji balayaw? Ginatang ko dayta manang. Jaklaim pan ije kusina, kaputakas lakayat ko pa'y lang tagid na. Ay, agdawat akman nga ron itipit chay balasan ko. Isupay nga iyawid ko, iji balay. Ay sige lang manang. Mga lakayo latan dita, tapno amuyo ti kaado ti kayat yung alaan. Hay, pagkapyan mo't kami na ito kwarto man te. Anya? Katisumot ante. No saan a cafe, restaurant. No saan a restaurant, groceria. Anya? Di mo mawatan tiket ko sa ulang te. Saan nga ro, Jomar? Apay ka di. Kitno dito'y amangan wano agkapi dagiti agi ina. Ha? No saan ani manong Tonyo? Ni manang Susan. No saan ani manang Susan? Ni manang Marta nga inada. Tinalabas,
Ultimo na tang wanuan niya akurso na daan da. Hala, ang dalata. Di takit nga ron aggatang. Talaga tay talibri laang tamuda. Ala, bay amon. Tani, nalpas matlaangan. Ay, anyan. Day tala makipangpangan tamuda. Rawat da pay mat nga ron. Ado ti kananda. Ay na, nagkana sa nabiyag. Papalpalamot iti saan akapkapin ano. Away kasi siya dagi siya kagiddan tayo anangan ni tayo bakay. Apay ka dilakay. Ado, madya si dada. Ngam apay anak si dada pa'y laang kata tayo. Tirigat na. Idamot ibingay dya si dada. Ha? Awan pa'y matikunada mang tedda. Inpaigid dakid di dya murdong tilamisaan. Ay, talaga akas di ti ugali dalakay. Isu nga rod akas lang maumuma dagiti ubing iti aramid da. Kastaya bakit? Wala kay. No isuda, makipanganda iti amin alutwan mi. Ngem no adda si daanda, saan da mga rod amang tad. Anya kanumo dagi nga ugali ti kasjay akabbalay. Ay na, apay ngamin nga ingkulpiyo ti paglutuan nyo. No kasi magkain ti ugali da. Ay nasaan mi nga inggol pilakay. Isuda amis mo ti nagdisnudo a makisabay ka na kami. Ha? Wala kay. Idi na minsan apanangan, nakisango da. Gaputa ado jay si daan alinutok, nang tedak kat manipod idi, tuloy-tuloy matun. Ngam awan mat kumatidakas na, ngam umab-abuso da matun. Kanayon dan amakisida kada kami, di da ngarod mangtad iti pagkatang iti sidaan. Ay, anyan ti kasta mapaspasamak dito boarding house yo. Wan ngarod lakay, sa anak mo't anaimot, ngam kasla aglablabos dan. Ay, maumuma akon. Ngam jak la agsasao, gaputa jak kayat tiriri. Mala, bayam latan bakit? Tinapatay. At daw ti maiparanod yo kadakwada. Na may mayatin tayo da kayo ti mangted. Ngam da kayo, ti kanda. Simbang pagayam di kasinsinyo ang nag-abroad, balasang ko. Wan manang. Ah, kat, ano ti pasalubong nyo Awan pay. Gaputa na ud-udi ti package na. Ngam uray awan anyaman na kanya. Gaputa tinapatag, nakasangpot asi sa salunat. Isa bagay matkit di Wan manang. Urayok adda ited na inton sumangpot ti package na. No adda, ay thank you Ngam na awan, talaga akasta. Gaputa saan namot apinidpidot ti kwarta na ije abroad. Sa bagay. Ay, anyan day to tao. Talaga at ti maawat na ti amuna. Day tapasarabo ket di ti damagan na. Imbes ko maapakumustaan na yet tao. Tudak laki day, no ano ti pasarabo di kasinsin ni Junisha kenkwana. Tagdawat ako ma. Apay, awan ka no ayananang. Awan ka no pay mag. Sampay asimbang pati package na. Naud-udi nga rod nanang. Wan ka now. Addan to siguro Agdawat akto inton adda makitak nga isang pet na. Ay kat idawatan nakto Susan. Wan nanang. Di kay ka di madanagan. Sumanao kayo doon. Maan kayo kiting. Ay wala. Sakat nag-imas na ito inluto ni Junisa si daan tayo. Wala. Nalaing talaga ni Junisa nga agluto. Bala kayo. Naibus matan. Ado nga mintiin kargam asidaan dita platom tunyaw. Nag-imas nga raw. Sana bali Agluto dan tumanin inton malam. Irwar mo, day ta ginatang ko, day ta itlog. Tapno isuti iluto dano sumangpot da. Ay na, saanin nanang? Bayam ta abas may kiniton nyo day ta. Kunti, agdawat ako mo iti kwartayo. An-anom ti kwarta, Jomar? Mapanak ang gatang iti dilatan ti. Huray isun ati si daon tayo. Ni,
Nagadumot ginabati asida tayo idagsapa. Isun ati papudot yo ta iso ti sidaan tayo. Ay nande, di gula ang tinatda iti kasirola. Basit pa yan. Kasano napasamak dayta? Kano rimwar tayo mat amin. Awan mat tinangal daw dito eh. Ay na, mas daw ka pa ilang ngayon ti. Ay amumun Tagi dya agi inaatarakan mo nagrarawat. Ano niya? Awan ti sida manang susan. Mangtad ka iti kwartam tayo nakgumatang. Amangan mat mo day luto ni manang Junisha si data. Anya? Wan manang, urahin ta. Tapno saan ta gastos. Sabagay, husto ka. Ni may. Kapipay lang ijarwal. Amangan saan, amangan lay day. Wanya rod. Mala daw ta na iti trabaho ta. Ala, urahin ta labiitan. Di ko na yung kadyak nangag ti saritaan nyo. Ay na, aguray kayo iti awan. Nalabos kayo nga kapsat. Day tala makipangpangan ti amuyo. Aldawon to nyo. Saan akong amangan? Mga anak to iti biskwit iti office. Uray siyak manang. Nunang tagak ko mga man iti igatang ko itay, di adak ko masidata. Katno damat ti kwarta manang. Alakit din. Rumwartan, tapnusan ta amala daw iti trabaho ta. Iduldulin mo muna kita na dumakagawaan nyo, Junisha. Wan, taiyawid man dagito'y kaanak ha. Apay, umakar kayo ka di iti boarding house? Agawid ka no da Jomar kan Daniel. Siya klangan ti agbati dito'y boarding house. No kasta. Agbay may sakan? Wala, ngam sana bali. Iso nga ipaawid kon dagito'y daduma a kaldero. Sa anak tumod lang agluto dito'y. Kantap no makatipidak man, tani. Gastos kumat aminan. Ha? Wan, agurnungak man kiddi. Tapno adda mo ti kautak ento nagkasapulanak. Tani, gastosak agastos. Ngam dagiti daduma. Mangnam na madamutlatan kanya. Idinto tadamot kwartada. Iso atap no awan lugi. Kanya-kanya itan ti diskarte. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.